Maayong hapon o gabi sa tanan. Atong mga pag-abi-abi alang sa tanan nga nakigdugtong sa atong panimbahon ni ini nga takna. Malipayon kami nga ni akamo nakighiusa ni ini nga panimbahon alang sa pagpasidungog sa ngalan sa Ginoo uban sa matag usa kanato nga ania karon. Kung bag-o ta nga nakig-uban ni ini nga panimbahon, kami nagapasalamat kaninyo sa inyong pagpakighiusa kanamo sa pagsimba o pagdaig sa Ginoo. Ug amo kamong gi-welcome. Ug sa ngalan sa kinatibuk-an sa simbahan sa United Church of Christ in the Philippines, Iligan City, we welcome you all to our worship service this afternoon. Alang sa mga pagtagad ug buluhaton sa simbahan, atong pagpasalamat sa Ginoo sa grasya nga iyang gihatag kanato ug tungod niini ania kita nakahimo sa pagsimba o paghiusa uban niining atong pagsaulog sa Mission Month. Happy birthday sa tanang mga birthday karon nga semana o mag-birthday karon nga semana. Ang grasya o panalangin sa Ginoo maanaa kaninyong tanan. Og happy wedding anniversary sa tanang magtiayon nga mag-anniversary karon nga semana. Atong pag-ampo nga ang gugma sa Ginoo nga maoy naghiusa kaninyo kini magpabilin nga mainiton ug mabungahon uban sa tibuok ninyo nga panimalay. Kung naa ka may mga prayer request, please inform ang atong mga pastors para atong maapil sa mga pag-ampo. Atong mga pagpasalamat sa naghatag or nagdonate sa painit. Natay painit every Sunday after first service. So naa sa silong sa atong simbahan na diha nato giplastar ang atong painit. So atong gipasalamatan ang tanan nga naghatag og nagdonate niini. O kung kinsa tong gusto nga mohatag or mo-donate para sa painit, just inform our church office para niini. So daghan kayong salamat sa tanan. Kung naka mo yung mga church concerns, tawag lang sa atong church office o sa church staff. So daghan kayong salamat sa inyong mapadayunon nga pagsuporta, pag-ampo, pagtabang sa mga buluhaton sa simbahan o bisan pa diha sa pagdinasigay sa matag usa. Ato usab nga mga condolences and prayers ngadto sa Tran family sa pagpanaw ni Cyril Tran na iyang haya sa ilang panimalay og ilubong siya karong Sabado o sa pamilya Cañete usab sa pagpanaw sa anak sa mga Cañete nga dito ni sa Lambaguhon. 4 years old nga bata nga si Kasi. So ato mga pahasubo sa pamilya uban sa ato mga pag-ampo nga ang Ginoo padayon nga magapanalangin o magapamuhat sa inyong kinabuhi. Mao lamang kana atong concerns niini nga higayon. Daghang salamat sa tanan, grasya o panalangin sa Ginoo maanaa kanatong tanan. Maayong hapon.
O God embodied, the One made flesh who dwelt among us, help us to arrive this morning with a yes to our faith that says our bodies are good and holy, just as and however they are. A yes to believing enough in you, this community, and our own call to know this is where we need to be in this moment. Come, let us bring ourselves to God's table of plenty. Have mercy on us, O God of healing. We call out to you for ourselves, our community, and our world that has so much suffering. At times we are discouraged to make what we need by society or family expectations that we're uncomfortable with needs. So often we were simply never taught how to hold this part of us with tenderness and boundaries. But your word invites us in to name what torments us and to receive your love and acceptance. Grant us your grace to take in the strength of your belonging. Amen. Today, our scripture passage shows us the power of repentance, and how profound is it to see this embodied in Christ, who changed his perspective and actions because of an encounter with the force of mother advocating for her child and dignity. May we have the courage to admit when we've been wrong, the courage to ask for forgiveness, and the open heart to change our ways. Amen.
Ang balaang kasulatan nagpadayag sa gugma o kapasayloan sa atong mga sala. Sumala sa giingon sa Juan 3:16 o 17, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag, kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundi aron pagluwas niini. Makaigsuunan dawata ang gugma ug pasaylo sa Dios ug ikinabuhi kini. Magampo ta. May gugmaon ug balaan namo nga Dios, amahan namo nga langit nun. Nagapasalamat kami diha kanimo nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Ngani ana usab kami o Dios, naghiusa niini nga panimbahon. Wala man kami nahiusa physically, apan diha sa among espiritu, sa among pagtuo, nahiusa kami diha kanimo. Mao nga Ginoo, salamat o Dios sa imong pagdasig nganha sa matag usa nga diin makigdugtong niini nga pagsimba. Bisag asa man karon ang imong mga anak nga nakigdugtong Ginoo, anaa man sila diha sa ilang panimalay, sa trabahoan, sa kadalanan. Hinaot o Dios, padayon ka nga magapamuhat sa ilang kinabuhi. Kami Ginoo nagampo nga ikaw o Dios magaprotektar, magagiya, magapanalangin sa ilang kinabuhi Ginoo. Anaa man ang ilang mga panginahanglanon o Dios. Ginoo pun akini, bubui sa imong grasya o panalangin. Buksi ang imong ganghaan o Dios, ug ipadagaya ang imong grasya o panalangin diha sa matag usa ka kinabuhi. Ginoo, ipasinati usab nila ang tanang aspeto sa ilang kinabuhi nga makaangkon gayud sa imuhang pagpuno niini. Ilabi na o Dios ang maayo nga panglawas. Kung anaa man Ginoo sa imong makatawhan karon, anaa may dili maayo nga pagbati nga nakapapukaw sa pagtuo, pagbati nga diin mitay-og sa pag-alagad o pagtuo diha kanimo. Ginoo, liguna ang mga pagbati. Lipaya kini o Dios, dasiga Ginoo. Kung anaa man usab ang kaluyahon sa panglawas tungod sa mga balatian, kami nagampo o Dios, ang imong balaan nga mga kamot oy magahikap ngadto kanila. Ginoo, ayuha sila, maluoy ka. Panalangini sila o Dios, hatagi sila kaayuhan sa ilahang gibati nga mga balatian, tangtanga kini diha kanila Ginoo, o pulihi kini sa kusog, kabasko, kapiskay, o kaayuhan sa panglawas, aron ang imong mga anak makapadayon sa pagbuhat sa tahas nga imong gisangon diha kanimo, labi na sa pag-alaga diha kanimo o Dios. Bisan pag Ginoo sa kanunay kami nagatuo, nagalaom o nagasalig, nga ikaw gayud o Dios, maanaa diha sa matag usa kanamo. Mga Ginoo, liguna ang among paglaom diha kanimo, ug sangkapi kami sa tanan namong mga panginahanglanon. Bisan pa o Dios, diha sa pamilya Tran o sa pamilya Kaniati, uban sa ilang giatubang karon, padalangini sila Ginoo.
Ihatag ang imong pag-comfort ngadto kanila, ikaw magapahiluna sa tanan o magapahapsay sa tanan. Hangtod o Dios nga sila mapahiluna kadto sa ilang pahulayan nga dayon. Panalangini ang maong pamilya o Dios. Bisan pa Ginoo sa matag usa ka panimalay usab nga diin nakigdugtong karon o sa matag individual nga nakigdugtong nining panimbahon. Ginoo, ihatag ang imong mapadayunon nga pagpamuhat nganha sa matag usa ka kinabuhi. Ihatag ang imong pag-atiman, ihatag ang imong gugma ug kaluoy. Itugot o Dios nga masinati sa imong mga katawhan ang imong gahom, ang imong pagpamuhat. Bisan pag Ginoo ipasinati o Dios diha sa matag usa ka kinabuhi o sa matag panimalay, ang kalinaw sa pagpuyo, ang kahapsay, panagsinabdanay, o paghigugmaay nganha sa matag usa. Labi na sa mga magtiayon nga diin nagsaulog sa ilahang anibersaryo sa kasal, panalangini sila o Dios, giyahi sila Ginoo, o tabangi sila Ginoo nga magpabilin nga mainiton ang gugma nganha sa matag usa. Sa makaigsuunan usab nga nagasaulog sa ilahang adlaw nga natawhan, uban sa katuigan nga imong gihatag nganha kanila o Dios. Panalangini kini nga mahimo kining magmabungahon, malipayon nga tuig, uban sa imong mapadayonon nga paggiya o pagmando diha sa ilang kinabuhi. Bisan pa o Dios ang mga buluhaton ug taha sa simbahan, amo kining gisalig diha kanimo nga ikaw gayud o Dios mo'y magagahom, magadumala o magapanalangin sa mga proyekto, sa mga activities nga mahimo kining magmalampuson. Pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nagatuo kami nga wala gayoy imposible diha kanimo Ginoo. Mga o Dios, panalangini usab ang leadership niini nga simbahan. Bisan pa o Dios, dili lamang kini nga simbahan ang kinatibukan nga simbahan sa United Church of Christ in the Philippines. Bisan pa ang matag konferensya, ang Lanao District Conference ug ang tanang mga kasimbahanan lokal. Ginoo, among gisalig diha kanimo ang tanan, bisan pa ang mga magbubuhat sa imong parasan. Ikaw magapanalangin, magalig-on o magapamuhat uban sa imong paggahog ug pagkontrolar nganha sa matag usa. Kining tanan among mga pag-ampo pinaagi diha sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.
Ang patukuranan sa ato ang pagpamalandong makita diha sa libro ni Jonas kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 10. Ang Ginoo miingon na usab kang Jonas, lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninive ug isang yaw didto ang mensahe nga gitugyan ko kanimo. Pusa miadto si Jonas sa Ninive. Ang Ninive dako kayong syudad ug tulo ka adlaw ang pagbaktas tadlas niini. Si Jonas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlaw ang pagbaktas miingon siya, laglagon ang Ninive tapos sa 40 ka adlaw. Ang tanang tao nga nagpuyo sa Ninive mituo sa mensahe sa Dios ug nagpuasa sila. Ang tanang tao gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita niini sa hari sa Ninive, mitindog siya gikan sa iyang trono. Unya gihukas niya ang iyang bisti, nagsulob siya sako ug milingkod sa abo. O nagpadala siya pahibalo ngadto sa mga lumulupyo sa Ninive. Siya miingon, ako ug ang akong mga opisyal nagdili sa tanang tao ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tao ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasingkasing nga magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Basin pag mausab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila ug nakita niya ang gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa wala ipadayon sa Dios ang iyang laraw ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang nga silot. Mao kini ang pulong sa Dios nga atong pagapamalandungan. Maayong hapon o gabi sa tanan. Diha sa panimalay, ang mga inahan mao'y kasagaran nga manugo sa mga anak. Uni ang sugo sa inahan kasagaran ang tubag o hulatsa or wheat lang. Unya lang hangtod nga malimtan og dili matuman. Mao nga ang inahan na lang pod mao ang mubuhat. Ilabi na karon nga panahon, usahay ni sugot man pero ang mata og ang kamot tuwa sa cellphone. Sigig tan-aw, sigig, lagi ma. Pero ang matag kuan, mata og ang kamot tuwa sa cellphone, mao nga dili gihapon mahimo ang sugo. Sa atong pamalandong karon naghatag og sugo ang Ginoo ngadto sa usa ka tawo kinsa wala nituman og nang rason pa. Ang sugilano ni Jonah ana ay dakong kalambigitan sa misyon nga atong gisaulog karon nga bulan. Si Jonah usa ka Hebrew prophet, anak ni Amittai, gipadala sa Ginoo aron sa pagprophesy sa destruction sa Ninive. Apan iyang gisibatan, nisulay pag-escape sa maong balaang misyon. Tungod sa iyang pag-disobey sa sugo sa Ginoo, naiaguman niya ang dakong pagsulay sa kinabuhi. Gibagyuhan, gitambog sa dagat o gikaon sa dakong isda. O giluwa sa isda dito sa lugar diin ana dito ang iyang dakong misyon. O dinhi nga higayon ay pa siya ni sunod sa sugo og niadto sa Ninive, the capital of Israel's ancient enemy. Ang Ginoo miingon na usab kang Jonas. Nakaangad to sa dakong syudad sa Ninive. Og isang yaw dito ang mensahe nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Jonas sa Ninive. Ang Ninive dako kaayong syudad og tulo ka adlaw nimong pagbaktas or pag-hike aron imuhang matuyok ang tibuok syudad. Si Jonas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlawng pagbaktas or pag-hike miingon siya, laglagon ang Ninive tapos sa 40 ka adlaw. Sumaunay iyahang gibalita, laglagon ang Ninive sulod aw tapos sa 40 ka adlaw. Ang tanang tao nga nagpuyo sa Ninive mituo sa mensahe sa Dios. Ang ilang gihimo nagpuasa sila. Ang tanang tao gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa
nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita ni ini sa hari sa Ninibe, mitindog siya gikan sa iyang trono, unya gihukas niya ang iyang bisti, nagsulob siya sako o milingkod sa abo. O nagpadala siya pahibalo ngadto sa mga lumulupyo sa Ninibe. Siya miingon, ako ug ang akong mga opisyal nagdili sa tanang tawo ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Nagpasabot nga magpuasa sila. Kinahanglan ang tanang tawo ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasingkasing nga magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Basin pag mausab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila ug nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa wala ipadayon sa Dios ang iyang laraw o wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang nga silot. Kini nga sugilanon, nagpakita nga ang kaluoy o kaluwasan sa Dios dili lang para sa mga Israelitas apan nagaabot usab kini ngadto sa mga lumulupyo sa Ninibe. Og ang maong sugilanon nagpahayag usab og usa ka butang nga kung ikaw ana ay prophetic calling dili gayud kini mausab. A prophetic calling can be the call of God to a vocation, a particular achievement, or to work in an area of passion. Your prophetic calling may be a God-breathed call to prophetic ministry. Prophetic speaks of Father's intention for your life, the purpose and destiny that you are created for. Sa Efeso 2, versikulo 10, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang prophetic calling sama kini sa suba nga nagdagayday or flows usa kini ka panaw imong personal nga panaw uban diha kang Hesus. Ang matag usa kanato ana ay tawag, usa ka prophetic nga tawag nga angay natong sundon. Aron ato kining mahimo ana ay mga butang nga atong pamalandungan o buhaton. Una, sabta nga ang Dios nagtagana og tawag alang kanimo. Sabta, understand. Mapasigarbohon, gahig ulo, dili masinugtanon, dili matinumanon, usa ka bugal-bugalon, o sa kinatibukan, usa ka dili maayong buot. Mabiay-biayon nga tigulang, kini mao si Jonas. Mao na kinaiya ni Jonas. Apan gitagana sa Dios kaniya ang tawag nga siya maoy mo adto sa Ninive o magsangyaw sa maayong balita aron ang katawhan sa Ninive maluwas. Pero dili to maayong balita iyang gisangyaw, ang iyang giingon nga laglagon ang Ninive human sa 40 ka adlaw. Murag negative ang iyang gisulti dito. Pero na ay positive impact ngadto sa mga lumulupyo sa Ninive. Umiingon ta nahimo kining maayong balita ngadto kanila tungod kay nakaangkon sila og kagawasan o naluwas sila gikan sa silot nga ipahamtang unta ngadto kanila. Mayon ta nga ingon ana si Jonas ang iyang kinaiya. Apan gitawag siya. Ang tawag nga dili kita ang mupili, it is determined ahead of time by God. Ang matag usa kanato ana ay tinguha or desire nga gibutang sa Dios. Kini usa lamang katimailhan nga anaa kita itawag. Unsa may gi-desire sa imong kasing-kasing karon?
Unsa may gipangandoy o gitinguha sa imong kasing-kasing. Paminawak ka na kay basin mao ka na ang timailhan nga ikaw gitawag sa Dios alang sa maong misyon. Mao nga sabta kung unsay tinguha o gidesire sa imong kasing-kasing. Ikaduha, gihatagan kita sa Ginoo og paagi aron makaalagad kita sa Dios. Si Jonah, taliwala sa iyang kinaiya o sa iyang pagkatao, gihatagan siya paagi aron makaalagad sa Ginoo. Gitawag o gipadala ngadto sa Ninive, apan nisupak o ni-escape. Pero kay ang gusto sa Ginoo nga mubuhat siya sa maong misyon, nakabuhat gayud siya. Bisag unsa niya paglikay, bisag unsa niya pagtago, apan nakahimo gayud siya. Sa mausab ka nato, gitawag ta sa Ginoo, pero dili man dayon ta motubag og yes Lord. Aw basig ako ra di ito nga wala dayon nitubag. Unya lang. Unya ra Lord. Batan-on pa ko karon. Kanisa akong asikasuhon. Unya ra Lord, busy pa ko. Daghan pa kong trabaho. Nining abot na sa katigulangon, Lord, ni anak ko, pero wa naman ko'y kusog. Unsaon man nato. Sa dihan nagsugod na ko og apprentice, aron mo eskwela og pastor. 2 months before mahuman akong apprenticeship, niatras ko. Apan giistorya ko sa usa ka elder sa church. Og niingon ko nga dili na ko mopadayon. Tungod kay na-discourage ko sa usa ka tawo. Dihangyo ko sa akong mama o papa nga mulakaw ko, dili na ko mopadayon og eskwela. Apan ang maong elder, nag-istorya sila sa akong mama o papa, og nag-istoryahay mi, hangtod nga naghilakay na lang hinuon mi. Naghilak nga nihangyo, nga hangtod kaming duha, naghinilakay, og niingon ra pod ko, sige, mupadayon ko. Ang Ginoo naghimo sa kahigayunan nga ikaw, ako makapadayon sa pagtubag sa maong tawag. Ang Ginoo nagpahimutang kanimo diha sa mga katawhan diin gusto niya nga ikaw mag-alagad karon. Asa man ka karon nahimutang? Unsa may tahas nga imong gihimo karon? Basin mao kanay kahigayunan nga ikaw makapadayon sa pagtubag sa tawag aron pag-alagad sa Ginoo nga makasangyaw ka sa maayong balita ni anang dapita. Ang pag-alagad nga puno sa pagtuo ug bukas ang kasing-kasing sa pagkat-on maoy mohatod kanimo sa pagkabot sa tinguha nga matuman ang sugo sa Dios nga iyang gitagana kanimo. Ang pag-alagad kinahanglan nga anaa kay pagtuo ug bukas nga kasing-kasing. Ikatulo, diha sa atong pag-alagad, kinahanglan nga dili lang nato sabton ang atong tawag nga gitagana sa Dios kanato, kundi sabta imong tawag pinaagi sa mga pagsulay. Bisan nahumana ni Jonah ang iyang misyon, nasuko siya sa Ginoo kay naghinungsul man ang katawhan. Magyatagan siya sa Ginoo paagi aron masabtan niya ang iyang tawag. Si Jonah, sa una pa lang nisibat siya. O diha sa tunga-tunga sa maong sugilanon, nagampo siya. Sa diyang dito siya sulod sa isda. Nagampo siya o sa kaulahian nakiglalis siya sa Ginoo. Apan naghatag ang Dios og paagi aron mabukas ang iyang mata og huna-huna. Ang Ginoo mingon kaniya, mitubo kining tanuma sa usa ka gabi lamang ug nahanaw pagkaugma. Wala kay nahimo alang niini ug dili ikaw ang nagpatubo,
apan naluoy ka niini. Labi pa ako maluoy sa Ninibe, kanang dakong syudad nga may kapin 120,000 kakabataan nga inosente. Wala pa'y labot sa daghang kahayupan. Iabot ba sa inyong kinabuhi nga nagbuhat ka sa tahas nga supak sa imong kabubuton apan maayo ang resulta? Unya nagyagot ka? Nagbuhat ka nga bisag supak sa imong kabubuton. Pero ang resulta niini maanindot og maayo. Pero diha sa imong kasing-kasing nagyagot ka. Tungod kay lahi ang imong tinguha unta. Apan sa pagdagan sa panahon, imo ra pod nga masabtan nganong nahitabo to. Nagpasabot kini nga ang langit ng Amahan ana ay gusto nga ipadayag diha kanimo. Bisan og dili maayo ang imong pagbati, o ganaay mga pagsulay sa kinabuhi. Naay gusto ang Dios nga imong makabuot, dili lang alang sa imong kaayuhan, apan alang sa kaayuhan sa kadaghanan. Ang gusto sa Ginoo nga iyang ipadayag diha kanimo, nga makahimo siya sa pagluwas gikan sa mga pagsulay. Makahimo siya sa pagluwas bisan diha sa mga kapakyasan, og iyang ipakita kanimo nga iya kining gigamit aron matuman ang tumong o katuyuan sa misyon nga iyang gipabuhat kanimo. Dili pa ulahi ang tanan. Taliwala sa atong makasinatian o sa atong naangkon nga kadaugan diha kang Kristo. Magpabilin kitang matinuohon o committed sa atong pag-alagad. Bisag unsa man nga paagi ang atong pag-alagad, apan kini maoy paagi nga matuman ang misyon sa Ginoo, pinaagi kanimo, kanako ug kanatong tanan. Og ang ministry nga gitagana sa Ginoo kanimo, labaw pa kini sa tanang butang nga imong gidamgo o gipangandoy. Mao nga mga kaigsuunan, padayon o paglig-on aron matuman ang misyon nga gisangon sa Ginoo kanimo. Bisag unsa ka man, bisag kinsa ka man, ana ay misyon nga gisangon ang Dios kanimo. Buhata kini uban sa pagtuo ngadto kaniya ug bukas ang kasing-kasing diha sa pag-alagad taliwala sa makasinatian nga imo unyang maatubang. Kay dili ka pasagdan og biyaan sa Ginoo, iya kang tabangan. Hinaot pa. The prophet Isaiah proclaimed that God's house is a house of prayer for all peoples, and it is in such a place where offerings are acceptable to God. Here in this place of extravagant welcome, may our offerings of time, energy, money, resources, skills, hope, and prayer be lifted up to our God. May they be discerned for the good that ripples out beyond our walls and felt by all who enter them.
Let us give thanks for all that we share, as well as the way that we share. May our gratitude for this community and the Spirit's presence in this space guide us in how to show up in our lives. May we know how to give, but also how to receive, how to say yes, and when we need to say, not today. Let us lift up and take in the gift of thanksgiving. Amen. We are servants of God. Let us follow the path that our Master has trod. With the balm of His counsel, our strength to renew. Let us do with our might what our hands find to do. Toiling on, toiling on, toiling on. Let us watch and labor till the Master comes. To the work, let the hungry be fed. To the fountain of life, let the weary be led. In the cross and His banner, where glory shall be, while we herald the tidings, salvation is free. Toiling on, toiling on, toiling on. Let us watch and labor till the Master comes. To the word, there is labor for all, for the kingdom of darkness and error shall fall, and the name of Jehovah exalted shall be. In the loud swelling chorus, salvation is free. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us watch and labor till the Master comes. To the work, in the strength of the Lord, and the robe and the crown shall our labor reward. When the home of the faithful our dwelling shall be, and we shout with a ransom, salvation is free. Toiling on, toiling on, toiling on, toiling on. Let us watch and labor till the Master comes. Magampo ta. May gugmaon ug balaan namo nga Dios. Salamat ining kay gayunan nga kami nakahimo sa pagsimba diha kanimo. Itugot o Dios ang tibuok nga panimbahon. Kato Ginoo nahitisok sa among hunahuna o kasing-kasing. Umao katoy mogiya kanamo, mutudlo ug motabang kanamo. Nga kami magkinabuhi uban sa pagbuhat sa tahas kay mong gisangon kanamo nga matuman diha sa among tagsa-tagsa kakinabuhi. Mao nga o Dios ipadagaya ang imuhang panalangin sa matag usa. O giyahi kami, tudloi kami, uban Ginoo sa among pagpadayon sa paglakaw niini nga kalibutan, uban sa pagbuhat sa tahas nga imong gisangon, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Karon mga kaigsuunan, panalanginan og bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Hatagan kamo niyag kalinaw o kalipay, pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen ug Amen.